The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. If my people, which are called by my name, shall humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from the wicked ways, then I will hear from heaven, and will forgive their sins, and will heal their land. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon kung anapo ba kita mga sala dinha sa atong kalag, aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Let us now use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique. Kini ang paagi nga kita mahibalik sa atong pakigamita ngadto sa Dios, o nga kita mapun-an usab sa Espiritu Santo. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins
and to cleanse us from all unrighteousness. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gi andam kanamo Dios, kami magapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ning adlaw sa imong pag lugway pa sa mong kinabuhi hangtod ning higayuna. Askil pa kami na pa kami kalantip sa among pangunahuna, kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa, panikaw matinumanon magayod sa imong mga saad nga ikaw mao may nagatiman kanamo Dios, sukad niya itong nangatao kami nining kalibutan na ikaw nagaandam naman daan sa imong plano sa matag usa kanamo. Salamat sa imong atiman kanamo Dios, nga wa gayoy pagkapakyas ang imong gugma nga way pagkapakyas gayon, nagalihok gayon kanunay. Bani kami sa among pagpadayon, sa among pagtuon sa pulong nimo nining adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usap ni atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, niya pa manggita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhag, The Unfailing Love of God. Ato yung labason sa atong panumduman kanunay. Ang mga points of doctrine bahin ini. Okay. Maghimo kita og ingon ta paglabas sa atong panumduman. Una sa tanan, ang Dios, Espiritu Santo, maurag yo'y bugtong magtutudlos kamatuoran. Yan nga itong ginabuhat adlaw-adlaw. Wala gayoy kapuslanan kini kung wala ang paglihok sa ministry of God the Holy Spirit. Siya ra, ako nang ginaingon nimo, siya ra bugtong magtutudlos kamatuoran. Only God the Holy Spirit is the true teacher, true mentor of believers. Ug ang matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo, wa gyud mahimo nga mapuslanon nga Diyos nun nga buhat gawas lamang sa paggahom kaniya sa Espiritu Santo. Okay? Now, sa ato nang ginaingon nga ang Grigong hugpong sa mga pulong bahin sa gugma sa Dios mao ang he agape tu theo. He agape tu theo, the love of God. Sa in English mao kana the love of God. Sa Bisaya ang gugma sa Dios. Og nakuha kining maong mga hugpong sa mga pulong diha sa 1 Juan 2:5 nga kung tanawon mo kini ana siya ay ingnon ta nawa nga sumpay o sa in English pa missing link o nagkayusar gyud kini siya nga may pagkasumpay uban sa 1 Juan 4:9 19 nga nag-ingon og kita nahigugma tungod kay siya ay unang nahigugma kanato. We love because He first loved us. 1 John 4:19. Now, ang dili mapakyas nga gugma sa Dios, unfailing love of God,
mao ang Yahweh alang sa atong kadasig, sa atong pagkinabuhi sa kinabuhing espirituhanon. Now, sa dihang atong madiskubrehan ang gugma sa Dios alang kanato didto pa sa kaniadtong way katapusan, nga siya nasayod o nakaila na kanato ug pinaagi sa grasya, iya na kitang gisangkapan long before nga wa pa gani kita mutungha. Long before buhatan ni Ginoong Jesucristo ang universo, makasudong yun ta ni ining mga butanga nga lisod katuuhan. Now, ang atong tubag ni ining di matukim nga gugma sa Dios, dili mausab, mahimo na kini nga atong gugma ngadto sa Dios. Mao kini ang matuod nga kadasig nga kinahanglang magauban sa ato na unyang pagtuon sa pulong sa Dios. Kini nga itong ginabuhat adlaw-adlaw sa tuyo nga makatubo o makakabot kita ngadto sa habog o hataas nga luna, the higher ground sa espirituhanon nga pagkahamtong. Okay, aniya karon ang natulid nga paghubad, corrected translation ni ining mosunod nga teksto. Sa in English nagaingon kini, because of this the love of God has been brought to completion with us, so that we may have confidence in the day of judgment. Kining day of judgment, this is the evaluation throne of Christ. Okay? Because just as He is, so also we are in this world. 1 John 4:17, mo na corrected translation. Now, timan-an ta o hinumduman ta nga kadto lamang mga magtutuo nga nagapadayon sa pag-metabolize o ingnon ta sa Bisaya paggaling sa pulong sa Dios, sa pagtuon, pagkaton, sa gitawag in English og post-salvation epistemological rehabilitation. Kini sila lamang ang makasinati ni ining mao nga di mapakyas nga gugma sa Dios. The unfailing love of God. Well, una sa tanan, ato ra kong isgutan ang mga kinaiyas gugma ug ang kinaiyas sa Dios, the attribute of love and the essence of God, as a sort of review. Okay? Ito ni paglabas sa itong panamduman. Okay? Ang Diyos gugma. Sto? God is love. Ang Biblia nagabutyag, nagapadayag ni ining masubsob ug halawom mga kamatuoran. Apan, unsa man gyud ang gugma sa Dios, mangutana katingali. Nakasabot ug natugkan na ba gyud nimo ang absolute ug ang hingpit nga kinaiya sa Dios nung gugma? Anaa ka na ba'y ideya bahin sa kayano o kalawom sa iyang gugma? Kung mangutana ko kanimo, unsa may nahimo sa gugma sa Dios diha kanimo? What did it do to you? Or what has it done? Nakaalinggat ka ba? O nabati mo ba ang mga epekto o mga paglihok sa iyang gugma? O tingali mo giangkon ang gugma sa Dios nga usa ka katingalahan. Maybe you consider it as a mystery to you. Kaya bigod nimo, ang way pagkapakyas nga gugma, unfailing love sa Dios, kini mao'y nagahulagway sa Dios. Wa diha ang Dios kung wa diha kining maong gugma. Sabtagi na. God does not exist apart from love. Mao na atong gihisgutan. Kaniadto, di ba? O karon bago pa gani atong gisgutan kini.
masabtan lamang nimo siya kung masabtan nimo ang iyang gugma. Now, nagatratar lamang siya kanimo pinagi sa gugma. Only through love. Ang iyang plano alang kanimo pinisikan ra ba sa iyang gugma. Kaya abitibo, ang gugma sa Dios mao ang labing kritikal nga konsepto nga imong ikaatubang sa tibuok mong kinabuhi. Kung masabtan mo ang gugma sa Dios, masabtan mo usab ang gibasihan sa tawhanong gugma. Ug maangkon mo ang katakos alang sa manindot nga mga relasyon nga subang tao. Now, sa pagdagan sa kasaysayan sa tao, ang gugma sa Dios gipadayag pinaagi sa pagtanyag og kaluwasan alang sa tanang nga tawhan. Pinaagi sa iyang pagpakigambitay o pagsangkap sa mga magtutuo nining atong panahon karon. Ingon man ang iyang pagbubo o paghuwad sa gitawag sa in English og surpassing riches of His grace ngadto sa mga magtutuo dito na unya sa hangtod kang turan. Now, ang episodo 4 ngadto sa 7 nagkanayon sa in English og but God being rich in mercy, pasabot nini ang grasya because of His great love with which He loved us, even when we were dead in our transgressions, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up with Him, and seated us with Him in the heavenly places, in Christ Jesus, in order that in the ages to come He might show the surpassing riches of His grace in kindness toward us in Christ Jesus. Kaya mao ito'y kinatibukan nga bersikulo. So, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God, naghatag sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo niining gitawag og surpassing riches nga nagapakita, naga-reflect sa grasya sa Dios nga dili ikatandi nga tus bisag unsang tawhanong bahandi o kalampusas kinabuhi. Dili. Dinhi sa atong panahon sa simbahan, church age, kining naasoy nga mga riches nga gisgutan dinhi nagalakip kinis dugang pagyod nga mga espirituhanong pagsangkap nga sukad wa pagyod mahatag sa tibuok nga kasaysayas tao. Ang matag magtutuo ana ay kay gayunan sa pagpahimulo sa talagsaon nga espirituhanong kinabuhi nga giimbento, gisulayan o gipamatud-an, proved sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo atol sa una niyang paganhi in His first advent. Kining naasoy dili kasagaran nga matang sa espirituhanong kinabuhi, the unique spiritual life, wa kini masinati dito sa daang pakigsaan. Wala. Ug bisan gani sumaabot pang mga kapanahunan o future dispensations, wala. Ug dili. Sa dihang ang usa ka magtutuo mugamit o magkinabuhi nining mao nga kinabuhing espirituhanon, iyang mahimaya ang Dios. Is going to glorify God. Magkadawat siya sa labihan kadagkong mga panalangin bisan pa dinis panahon. Ug makasugakod siya sa pag-atubang sa mga gumunhap o pagsuway sa kinabuhi. Ephesians 3:19 sa isulti. And to get to know the love of Christ, which always surpasses academic knowledge, that you may be filled up too with the Holy Spirit, resulting in all the fullness of God, blessing from the source of God. Now, kung ang tao iyang butangan ang Diyos o
mga tawhanong kinaiya o batasan ang tinuod wa magyud siya ni ana kini usa ka pagpasipala ra ba. This is blasphemous. Mo na gitawag sa English nga humanizing God. Mura bag ilang ipakasama ang Diyos tao. Mura ilang ipakisama ang Diyos o usa ka tao. That is humanizing. O kini usa ka pagpasipala. Mo ani akong gisubli nimo. This is blasphemous. Ibaw ka ba nga no? Tungod kay kung buhatong nas tao nan, in effect, why Diyos? Kasabot ka? Ang itang masayran, nga ang Diyos ug ang iyang gugma labaw pag-ayo, infinitely superior kaysa mga tawhanong pagpahimutang ug tawhanong kinaiya ug tawhanong gugma. Na si Siya 55:8-9. Ang magtutuo ni Ginoong Hesukristo, kinahanglan gyung mutangtang sa tanan nga tinawhanong pagbati o pamatasan o kinaiya kung bahin nas gugma sa Dios. Di man ni kanunay nga way tawhanong pagbati ang Dios, wala. God has no human feeling. Ang iyang gugma way pagduha-duha, way pagkausap-usap. Sa in English pa, never vacillating, never inconsistent or temperamental. Wa magagad ang iyang gugma sa kaibog o sa pagpakisandurot o mga binuhatan sama sa ipakita sa tawhanong gugma. Wala. Ang iyang gugma di madani, cannot be bribed, dili ma-patronized o ma-influensya ni bisan unsang butang sa tawhanong merito, mga binuhatan o kaangayan. Unsa man nimo pagsabot sa Dios ng gugma nga way giingon tag sentimentalism o mga objective terms. Unsa man nimo pagsabot? Well, masabdan lang nimo karon kanang kining maong matang sa gugma sa Dios pinaagi sa kinahanglan-tang mga doktrinas purong sa Dios nga gipadayag pinaagi sa teaching ministry sa balaang Espiritu Santo. Now, understandan, ang gugma sa Dios alang sa iyang kaugalingon mao ni atong hisgutan. Aron kita makasugod sa pagsabot bahin sa gugma sa Dios, kinahanglan sabton una nato ang bahin sa gugma sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Okay? Mao ni ang unang kategorya, gugma sa Dios sa iyang kaugalingon. Ang aitang masayran kini nga ang Dios nahigugma siyang kaugalingon nga hingpit nga kinaiya. He loves His perfect character. Iyang higugma si kinsa ug unsa siya. Uban sa iyang way kinutuban nga kasayuran sa tanan, infinite knowledge. Nakaila siya siyang kaugalingon nga way sama. Incomparable. Takos ug angayan sa pagdaig sa way katapusan to an infinite degree. Now, dili ni maingon nga pagkarugante sanglit hingpit man lagi siya nga angay og takos sa tanang pagtamod, pagtahod o pagdaig. Kining mao nga matang sa paghigugma sa kaugalingon is a reflection ingnon ta sa tiunay absolute nga pagsalig sa kaugalingon, self-possession ug pagsiguro sa kaugalingon nga iya lamang sa dayon. Ang matag sakop sa balaang Trinidad naghigugma sa kung kinsa ug unsa siya. Di lamang kay gihigugma sa matag usa ang iyang kaugalingon kundi ang tanan nga tulo kasakop sa balaang Trinidad na nag-iya og hingpit nga bertud, perfect virtue
og hingpit nga katakos sa paghigugma o katakos nga higugmaon sa ubang sakop sa Balahang Trinidad. Wa gyoy higayon nga wa mahigugma ang Dios nga Amahan ngadto sa Dios nga Anak og sa Dios nga Espiritu Santo. Ug nga ang Dios nga Anak wa mahigugma sa Dios nga Amahan og sa Dios Espiritu Santo. Ug nga ang Dios Espiritu Santo wa mahigugma sa Dios nga Amahan og sa Dios nga Anak. Juan 17:24. Ang Dios nang gugma alang sa ubang mga sakop sud sa Balahang Trinidad, anaa kini siya sa kanunay. Ang ilang katarong, ang ilang integrity, ang ilang pagkauyon sa usag-usa, compatibility, ug ang katakos sa paghigugma sa usag-usa, wa gyud kini mo menos kaysa iyang paghahingpit. Nagapahimo sila sa usa ka masubsob dayon nga relasyon ug wa gyoy makaako sa pag-usab niya ng maong relasyon. Wala. Wa gani kini mahitabo sa dihang ang Dios nga Amahan mihukom ug mibiyas pagkatao ni Kristo. Ingnon ta sa kinaiyang tawhanon ni Kristo samtang gidawat gipas-an ni Jesus ang mga kasalanan sa tibuok kalibutan dito siyang lawas. Marcos 15:34, 1 Pedro 2:24. Wa gani ang Dios nga Amahan muundang sa paghigugma sa iyang anak. Now, ang gugma sa Dios sa iyang kaugalingon o sa ubang sakop sa Balahang Trinidad, wa gyud makakompromiso sa iyang kinaya. Wala. Ngano man. Kaya ang tumong sa iyang gugma, managsama, ko-equal, parihang dayo na, og na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Ang Dios kanunay yung naghigugma sa iyang kaugalingon nga hingpit nga pagkamatarong. Silang tanan nga tulo nga sakop sa Balahang Trinidad na nag-iya og susamang hingpit nga pagkamatarong nga gihigugma usab sa ubang mga sakop sa Balahang Trinidad. Hinoon, ang Dios dili makahigugma sa magkasasala nga kaliwatan sa tao nga ingon sa iyang pahigugma sa iyang kaugalingon o sa ubang mga sakop sa Balahang Trinidad. Sanglit, ang iyang gugma nahiusa man ug di man mabuwag sa iyang katarong integrity. Ang iyang pagkamatarong makompromiso man kung mupunting siya sa iyang hingpit nga gugma ngadto sa dili hingpit nga magasasalang tumong. Gipaklaro man sa Balahang Kasulatan hinoon nga nag-ingon nga ang Dios nagahigugma sa makasasala nga kaliwatas tao. Now, aron masabtan ta kung giunsa man niya paghigugma ang tao nga magkasasala, kinahanglan nga imong bahin-bahinon o ikategoray sa iyang gugma ngadtos Dios nun nga personal o Dios nun nga impersonal nga matang sa gugma. Kaya binimo, ang tumong o absolute nga pagkamatarong mao ang sukdanan o kriteriyon sa maong duha ka matang sa Dios ng gugma. Now, okay, anto ta sa gugma sa Dios alang sa kaliwatan sa tao. Duha kini ka klase, personal o impersonal. Now, ang in English nga pagulagway sa personal nga gugma sa Dios, nag-ingon niini. Infinite, meaning way kinutuban. Eternal, dayo na. Immutable, dili mo sab. Og benevolent, manggibuhaton og kaayuhan. Now, kining maong matang sa gugma sa Dios, gitumong lamang ngadto sa hingpit nga pagkamatarong. Busa, ang Dios nun nga gugmang personal, maingon ta nga kondisyonal nga matang sa gugma. Nagaempasiya kini siya sa
masubsob absolute nga bertud sa tumong niini. Kaya binimo, aron madawat mo kining maong Diyos nung personal nga gugma. Kinahanglan nga na nag-iya ka og hingpit nga pagkamatarong. Kasabot ka? Wala gyud higayon nga ang Dios dili ug wa mahigug maghingpit nga pagkamatarong. Kung asa man kini makaplagi, apil na diha sa tao. Mo kanini tabo dito sa kahingpitan, perfection sa hardin sa Eden. Perfect environment man dito. Sanglit gibuhat man sa Dios si Adan, uban sa way mantsa, way tatsa nga pagkamatarong. Tukma gid siya si Adan sa Dios nun nga personal nga gugma. Hinoon, ingon nga hingpit nga binuhat sa tao, binuhat nga tao, si Adan dili man nagsama sa Dios. He was not equal with God, of course. Apanung ka siyang milapas sa pagkamatarong o hustisya sa Dios. Nitong panahon sa kahingpitan, perfection dito sa hardin sa Eden, wa pa dito'y panagbingkil o panagbangi, panagsungi tali sa Dios o sa unang binuhat nga tao. Wala pa. Kung bahin sa personal nga gugma, ang Dios nagasangkap kang Adan og sa babae sa naong nga pagpadayag siyang kaugalingon, face to face. Sa tuyo nga ma-oriented kini sila niya ba sa Dios, aron maunay basihanan sa ilang panghuna-huna ug pagkinabuhi. Now, sunda ni ayaw pagpagawa sa passing. No, gikan nining mao nga personal nga gugma, gisangkapan sila sa Dios sa tanan nga ilang panginahanglan. Gipanalanginan pa sila lawas, kalag o espiritu. Muna gitawag na sila og trikotomos pa niadto. So, pa sila malaglag, ha? Hinoon, dinhay usa ka gitumbok nga pagpasidaan kung bahin sa pagkamatarong ug sa hustisya sa Dios dito sa hardin. Ug kini mao ang pagdili nila sa pagkaon sa bungas o sa kakahoy nga it was the tree of the knowledge of good and evil. Pag-ilas maayong dautan. Bisan pa sa maong pagdili niyadtong prohibition, si Adan ug ang babae mipili man sa pagkasala pinagay sa pagkaon sa bunga sa maong kahoy ug ang tanan kalit lang ang nangausab. You see? Now, ang sukdanan, standard sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, gisupak Manila naan ninihigayon na diha-diha gyud silang gihukman sa hustisya sa Dios. Now karon na nagkinaiyang makasasala ni kini sila si Adan ug ang babae, patay na sila spiritualmente, spiritually dead. Nga ang buti pa sabot, nahimulag na sila sa Dios. Wa na sila katako sa pagpanag-iyag personal nga relasyon nga sa Dios. Wala. Sa ato pa, naputol na ang ilang relasyon sa Dios. Putol. Ang resulta ni karong kahimtanga nila, mao nga nausab na ang pagtagan sa Dios kanila. Gikan sa Dios nung personal nga gugma dito sa hardin, ngadto na sa Dios nung impersonal nga gugma ngadto sa spiritually dead nga si Adan outside the garden ug subsequently ngadto na sa tibuok kaliwatan sa tao. Naangin na ang tanang mga kaliwatan sa tao. Napahiran kay napanunod mo ni sala nga panulundon. So, si Adan mo ang ingnon ta nga nagarepresentar o federal head sa kaliwatan sa tao. O
Sa ingon nga kahimtang, ang desisyon niya sa pagpasupil o pagpakasala, usa ka desisyon alang sa matag sakop sa kaliwatan sa tao. Roma 5:12. Ingon nga mga kaliwat ni Adan, kita ba? Hinukman kitang tanan sa panahon sa atong pagkahimugso. At the moment we were born, physically, sa panahon sa atong pagkahimugso, hinukman na kitang tanan. Dili tungod sa atong personal nga mga sala, kundi tungod sa original nga salang nabuhat ni Adan. Ang kinaiyang makasasala ni Adan, nahimo ng ato nga kinaiyang makasasala. Pinagi sa kanang genetic transmission. Ang original nga sala ni Adan, nahimong ato ng sala by imputation, pinagi sa pag-isip. Now, ang resulta niini, nangatao kitang tanan nga nangalaglag o guway paglaom. Hopelessly lost. Patay spiritualmente, ug sama ni Adan, human gyud sa pagkalaglag niya after the fall, di na kita mahimong tumong sa personal nga gugma sa Dios, ni makaangkon og personal nga relasyon sa Dios. Wala na. Yet, ang Dios nagapangandoy pagyud siya usa ka relasyon nga personal nga paghigugma. Ug mao nga nagsangkap siya og paagi nga ang patay spiritualmente ng tao mahibalik sa iyang relasyon ngadto kaniya. Ang iya god nga impersonal nga gugma gitawag og unconditional. Dili sama sa iyang personal nga gugma. Kaya binimo ang Diyos nun nga personal nga gugma, wa kini magaagad sa merito sa tumong sa maong gugma, kundi sa integridad sa nagahigugma nga mao ang Dios. Gihigugma kita sa Dios tungod sa kung kinsa ug unsa siya, dili tungod sa kung kinsa ug unsa kita. Sabta gina. Ang iyang impersonal nga gugma ngadto sa spiritually dead nga kaliwatas tao, gipasikad kini sa kaugalingong hingpit ka kinaya sa Dios. Ingon man, gipasikad sa iyang gugma sa iyang kaugalingon. Ug mao, nga ang impersonal nga gugma sa Dios, mao'y labing gamhanan nga matang sa gugma sukad na sukad. Si Ginoong Hesukristo mipakita, He demonstrated sa labawng kabalog nining maong matang sa gugma pinagi sa iyang gibati, his attitude. Butong mudawat ka ba ng Visayan gibati. Ang iya bang pagtagad, attitude sa tibuok niyang pagsakit o paglansang dito sa cross. Kadtong iyang attitude, nagapakita sa kaugalingon dito sa cross, sa diyang miingon siya og amahan. Pasayloa sila kay wa sila masayod sa langibuhat. Lucas 23:34. Tutuki na. Bisan kung gilansang na nila siya sa cross, nakapakita pagyud siya sa iyang impersonal nga gugma. Kita nimo. Ang Dios no niya nga impersonal nga gugma mao gyud miuna ngadto sa mga kasaypanan o mga kasalanan sa kaliwatan sa tao. Ang grasya nga Dios nung gasa sa iyang anak mo'y maingon ta nga labing dako nga pagpakita sa impersonal nga gugma sa Dios ngadto sa kaliwatan sa tao. Kining maong matang sa gugma mao'y bugtong paglaom sa kaliwatan sa tao nga iyang mapanag-iya ang relasyon sa Dios. Mora. Ang gisulti sa Juan 3:16, for God so loved the world. Mao ni impersonal nga gugma kana that He gave His only begotten, kaning begotten din ni monogenes sa Grigong pulong, meaning uniquely born Son, that whosoever believeth in Him
should not perish but have eternal life. Sabi nimo, ang kamatayon ni Ginoong Kristo mao ang kahingpitan sa original nga saad ngadto kang Adan didto sa hardin human siyang pagalaglag. Ang binhi sa babae, the seed of the woman, nga mao ang manluluwas, ang Mesiyas. Napangos ang iyang tikod, would be bruised on the heel. Genesis 3:15 na kanayon. And I will put enmity between you, Satanas, and the woman, and between your seed and her seed, he, si Ginoong Kristo, shall bruise you, Satanas, on the head, and you, Satanas, shall bruise him, the Lord Jesus Christ, on the heel. Now, karon, may mugso siya pinagi sa babae, siya mamatay, ug iyang bungkago ng gahom sa sala ug espirituhan o kamatayon pinagi siyang kaugalingon nga pagpuli ng espirituhanong pagkamatay. Dito sa krus, ang hustisya sa Diyos nga Amahan, miisip sa tanang mga sala sa kasaysayan sa katawhan ngadto sa pagkatao ni Kristo o gihukman siya. He was judged. Kadtong mao nga paghukom, mo'y silot sa sala nga tukma yung angay kanimo. Pinagi sa iyang pag-angkon o pagdawat niya ni Kristo sa silot sa atong tanang mga sala. Iyang gitagbaw diha-diha once and for all ang pagkamatarong ug ang hustisya sa Dios. Iyang gitangtang ang ali, ang babag tali sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios ug sa relative righteousness pagkamatarong sa tao. Ato ning ipadayon ugma. Kini ako nang giingon nimo nga labas lang ta sa atong panunduman bahin nining gugma sa Dios nga dili gayod mapakyas. Ato ni padayon nagayaw sa ipang pagsunod niini sa sumpay nining atong tunanan. Magampo ta. Malaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon nga kami nakigambitay sa imong mga pulong. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos. Bani kami sa pagbuwag ng adlaw, dada kami pagbalik ugma dinhi. Salamat ng among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.